Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan, kinahanglan mubarog ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon, ang Putling Ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang Putling Ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos, Plaridel, Misamis Occidental. Ang Putling Ebanghelyo. Ang Putling Ebanghelyo. Ang Putling Ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo ning takna sa kahaponon, atong pagaablihon ang Marcos kapitulo 5 bersikulo 21 hangtod sa 23. Marcos kapitulo 5 bersikulo 21 hangtod sa 23, ug dunay lain nga sugilanon gikan sa 24 hangtod sa 34. Dili nato na basahon, mga kaigsuonan, pero ang sumpay anaa sa 35 hangtod sa 43. So mo kini ang atong basahon ning takna sa kahaponon. Ang giingon diri: "Unya mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw, ug didto sa daplin sa lanaw may dakong panon sa katawhan nga mialirong kaniya. Ug miabot ang usa ka pangulo sa sinaguga niadtong dapita nga ginganlag Jairo or Jairo. Sa pagkakita niya kang Jesus, mihapa siya sa tiilan ni Jesus. Nagpakiluoy siya pag-ayo nga nag-ingon, 'Ang akong anak nga babayi nasakit ug naglisod na. Adtua intawon siya og hikapa aron mamaayo.'" Og mulaktod ta sa verse 35 hangtod sa 43. Ang giingon diri: "Samtang nagsulti si Jesus niini, may mga sinugo nga miabot gikan sa balay ni Jairo ug miingon kaniya, 'Patay na ang imong anak, nganong imo pa mang samukon ang magtutudlo?' Wala tagda ni Jesus ang ilang gisulti kaniya. Giingnan hinuon niya si Jairo, 'Ayaw kahadlok, salig lang.' Unya wala siya'y laing gitugutan pagkuyog kaniya gawas kang Pedro ug sa magsuon nga si Santiago ug si Juan. Pag-abot nila sa balay ni Jairo, nakita ni Jesus ang kaguliyang ug nabati niya ang kusog nga hinilakay ug pagminatay. Midayon siya sa balay ug miingon kanila, 'Nganong nagkaguliyang ug nanghilak man kamo? Wala namatay ang bata, natulog lamang siya.' Unya gipagula ni Jesus ang mga tawo tungod kay nagbugal-bugal man sila kaniya. Ug gidala niya ang amahan ug inahan sa bata ug ang tulo niya ka tinun-an ngadto sa kwarto nga gihigdaan sa bata. Ug iyang gikuptan ang kamot sa bata ug giingnan, 'Talita kumi,' nga sa ato pa, 'Inday, bangon.' Diha-diha ang bata nga nagpanuigon ug napulog 2 ka tuig, mibangon ug milakaw. Ug hilabihan gayud ang ilang kahibulong sa nahitabo. Apan sa higpit gipahimangnuan sila ni Jesus sa dili pagsugilon kang bisan kinsa mahitungod niini, ug gisugo niya sila nga pakan-on ang bata. May the Lord bless the reading and short meditation of His Word. Magampo una kita. Salamat, O Dios, once again sa kagawasan nga imong gihatag kanamo sa pagpamalandong sa imong pulong. Hinaot, O Dios, nga imo kining panalanginan o gamiton nimo kini ingon nga instrumento sa kaluwasan sa mga wala pa kang Kristo ug paglig-on sa pagtuo sa mga kaigsuonan namo diha kang Kristo. Mao kini among giampo, gipasalamatang daan sa ngalan ni Jesus. Amen. Now, niini nga teksto nga atong gibasa ning takna sa kahaponon, mga kaigsuonan, makita nato dinhi ang pag-ayo sa atong Ginoong Hesukristo sa anak nga babayi ni Jairo, si Jairo, pangulo sa sinaguga. Ug kini nga sugilanon, gibatbat usab kini ni Lucas ug ni Matthew. Ug ginganlan kining tawhana og Jairo, usa ka ruler sa sinaguga or pangulo sa sinaguga. Ang sinaguga, mga kaigsuonan, gidumalaan kini sa kining gitawag og Board of Elders, ug si Jairo miyembro ni adtong Board of Elders. Ug kining si Jairo, posible kini nga impluwensyado kini nga tawo ug dato usab kini nga tawo adunahan. Apan karon nakita nato siya nga anaa sa dako kaayong panginahanglanon. You see, bisag unsa ka dato ang usa ka tawo, moabot gayod sa punto nga mahimong dako kaayo ang iyang panginahanglanon. Ang iyang 12 anyos nga batang babayi, the only daughter nga iyang gihigugma ug gimahal, nagmasakiton og himalatyon. Ug gitawag ni Jairo ang iyang anak nga "little daughter". Buot pasabot, she was really precious to him. Ang tulo ka ebanghelyo ni Marcos, Mateo ug Lucas nagpakita nga kining si Jairo aduna gayoy dako kayong pagtahod sa atong Ginoong Hesukristo. Ang giingon ni Mateo, miduol si Jairo kang Jesus ug misimba, ug si Marcos ug si Lucas nag-ingon nga mihapa siya sa tiilan ni Jesus ug misimba. Ug nagpakita siya og dako kayong pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Kaya ang giingon sa Matthew chapter 9 verse 18, ang giingon diri, samtang nagsulti si Jesus niini, miduol kaniya ang usa ka opisyal, miluhod sa iyang atubangan ug miingon, "Bag-o pa lang namatay ang akong anak nga babayi, apan adtua ug hikapa siya ug mabuhi siya." So aduna siya dakong confidence nga may gahom si Kristo sa pagbuhi, pagbanhaw sa iyang anak. And it is remarkable, mga kaigsunan, gumikan kay niining puntuha, wala pa'y naka-record nga adunay gibanhaw si Kristo gikan sa mga patay. Mao pa kini ang pinakauna nga panghitabo, mga kaigsunan. Ug ang bersikulo 24 nga wala nato gibasa kaganina, nagsulti kanato nga si Kristo mi kuyog kang Jairo padulong sa ilang balay. Pero adunay break or pause sa sugilanon gumikan kay aduna pay usa ka babayi nga adunay talinugo sulod sa pipila ka mga katuigan nga mihikap sa laylayan sa biste ni Jesus ug naayo. Lahi na pud kana nga sugilanon ug dili nato kana pagapamalandungan ning takna sa kahaponon. Pero makita nato, mga kaigsunan, nga ang gibati ni Jairo niini nga taknaa, grabe kaayo ka lisod. Gumikan kay ang mga bagang panon sa katawhan naghuot sa atong Ginoong Hesukristo. So buot pasabot, ang lakang sa atong Ginoo hinay gayud kayo, luya, gumikan sa bagang mga panon sa katawhan. Dili sila kapaspas og lakaw. Ug gadali na gayud kini si Jairus gumikan kay ang iyang anak nga babayi himalatyon na. Now, to make the matters worse, mihunong pagayod si Kristo gumikan kay namatikdan niya nga adunay gahom nga migawas gikan kaniya at gumikan kay ang babayi nga adunay talinugo naayo pinaagi sa gahom sa atong Ginoong Hesukristo. So kinahanglan masabtan nato nga importante gayud kaayo ang oras alang kang Jairo. Nalangan kaayo sila gumikan sa bagang panon sa katawhan ug gumikan sa nahitabo sa babayi nga adunay talinugo. Importanteng masabtan nato kini aron atong makita ang background niini nga sugilanon. Mao nga ang giingon sa Marcos kapitulo 5 bersikulo 35, nalangan man gyud kaayo sila, adunay mga sulugoon si Jairo nga gikan sa iyang balay nga miduol kaniya ug miingon. Samtang nagsulti si Jesus niini, may mga sinugo nga miabot gikan sa balay ni Jairo ug miingon kaniya, "Patay na ang imong anak, nganong imo pa mang samukon ang magtutudlo?" So you see, nahugno ang pagbati ni Jairo because finally ang iyang anak namatay na gyud. Ang gisulti sa mga sulugoon ni Jairo, mao gyud kadto ang nahitabo. They were matters of fact. Gumikan kay ilang nakita lamang ang panghitabo as it is. Mga kaigsuonan, ug unsa ang ilang nakita? "Patay na ang imong anak, nganong imo pa mang samukon ang magtutudlo?" Samtang buhi pa ang anak ni Jairo, aduna pa siya paglaom. Apan karon patay na. Tapos na ang kinabuhi. Ang isyu sa pagkamisteryoso sa kinabuhi ug kamatayon, nakita nato niini kapanghitabo, mga kaigsuonan. Ang giingon sa verse 39, gilarawan ni Kristo ang kamatayon ingon nga pagkatulog. Ang lawas nagahigda for a period of time, inactive, silent, bugnaw, apan ang iyang kalag mibiya gikan sa iyang lawas. Walang biblical support sa kining gitawag og soul sleep, mga kaigsuonan, nga ang tawong patay mura ra kunog natulog ug wala nay consciousness, dili na siya kabati bisag unsa hangtod sa adlaw sa pagkabanhaw. Dili kana tinuod kay kung atong tun-an ang parable of the rich man and Lazarus after death, conscious pa si Lazarus ug conscious pa ang rich man. Nag-antos siya sa init sa kalayo didto sa Hades. Now we have confidence that the moment that we will die, mao kini giingon sa Biblia, kung ikaw magtutuo kang Kristo, makauban nato si Hesus Kristo. 2 Corinthians chapter 5 verse 8, ang giingon diri, kita masaligon kayo og palabihon nato nga mamiya kita niining lawasa ug makig-uban sa Ginoo. So to be absent from the body is to be present with the Lord. Ang giingon sa Lucas kapitulo 23 bersikulo 43, miingon si Jesus kaniya, "Sultihan ko kamo or sultihan ko ikaw, karong adlawa adto ka sa paraiso uban kanako." Mao kini giingon ni Kristo sa usa ka kriminal. So dili tinuod ang soul sleep, mga kaigsuonan. Now the question is, unsa may kalainan between the state of the life of the daughter of Jairo and the state of her death? Karon nga namatay na kining batang babayi. Ang kamatuoran, misteryoso gayod kini, mga kaigsuonan, misteryoso kayo. There is that which makes us alive. Kitang tanan buhi pa karon. Ug ang kinabuhi nato common sa kinabuhi usab sa mga hayop, dili sa tanom, kay kung ang tanom putlon, kung atong itanom mutubo man. So ang kinabuhi nato dili susama sa mga tanom. Ang atong kinabuhi susama sa mga hayop. Misteryoso kini, mga kaigsuonan. Unsa ang kinabuhi? Ang kinabuhi, gitawag kini sa Book of Genesis as God breathed force. Ginhawa kini sa atong Ginoo. Giginhawaan niya si Adan gikan sa lapok ug nahimo siyang buhing kalag. Ug nalibog kayo niini ang medisina, ang mga doktor, ang modern nga medisina, kanus-a i-declare nila nga patay ang usa ka pasyente? Duna sila gihisgutan nga heart death or brain death. Now kinahanglang atong sabton ang kamatayon ingon nga pagbulag sa lawas ug kalag or espiritu. Kung mubiya na ang atong kalag or espiritu gikan sa atong lawas, patay na kita. Pero adunay nagpadayon human sa atong kamatayon. Adunay nagpadayon ang atong kalag, ang atong espiritu nagpadayon. Dili kini mamatay, mga kaigsuonan. Ang hayop walay utok, walay paminsar, I mean duna pero dili susama sa utok ug paminsar sa mga tawo ug mortal ang hayop. Buot pasabot, human nga namatay ang iring kay naligsan og sakyanan, wala na gyud existence ang maong iring. Pero ang tawo adunay paminsar, adunay pangisip ug siya immortal. Dili mamatay ang iyang kalag. Now, ang balita nga namatay na ang anak nga babayi ni Jairo, gikan gayod sa iyang balay. Ang iyang anak nga babayi patay na. Ang kinabuhi ni adtong babayhana tapos na. Ang espiritu ni adtong maong batang babayi mibiya na gikan sa iyang lawas ug siya patay na. Pero ang nakita ni Jairo, wala makita sa mga sulugoon. Ang giingon sa Matthew chapter 9 verse 18, niadtong nadunggan ni Jairo ang balita nga patay na ang iyang anak, ang giingon ni Jairo kang Jesus, samtang nagsulti si Jesus niini, miduol kaniya ang usa ka opisyal, miluhod sa iyang atubangan ug miingon, "Bag-o pa lang namatay ang akong anak nga babayi, apan adtua ug hikapa siya ug mabuhi siya." Nakita nato ang pagtuo. Dako kayong pagtuo sa kasing-kasing ni Jairo mahitungod sa kayang buhaton ni Kristo sa iyang anak. Now, gi-record ni Marcos mahigtungod kang Jairo nga confident gayod si Jairo gumikan sa gibuhian nga pulong sa atong Ginoong Hesukristo. Mark chapter 5 verse 36, wala tagda ni Jesus ang ilang gisulti kaniya. Giingnan hinuon niya si Jairo, "Ayaw kahadlok, salig lang." Ug gikan niini adunay duha ka butang nga atong makat-unan gikan niini nga sugilanon, mga kaigsuonan. Una, makita nato niini ang kaaway sa pagtuo. Unsa man kining kaaway sa pagtuo, mga kaigsuonan? Dakong kaaway sa pagtuo, kusgan nga kaaway sa pagtuo. First, ang kaaway sa pagtuo kining gitawag og kahadlok. Ang giingon sa Mark chapter 5 verse 36, "Ayaw kahadlok, salig lang." Ang kahadlok, mga kaigsuonan, usa ka na kailhanan nga ang tawo wala nagatuo, wala nagasalig sa atong buhi nga Dios. Pinadayag 21 bersikulo 8, ang giingon diri, apan ang mga talawan, you see, ang mga wala magtuo, ang mga malaway, ang mga mamumuno, ang mga makighilawason, ang mga salamangkero, ang mga nagsimbag mga Dios-Dios, ug ang tanang bakakon itambog sa linaw nga kalayo ug asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Number one is in the list, ang mga talawan. Gumikan kay ang pagkatalaw or kahadlok, mga kaigsuonan, ilhanan kada nga ang tawo walay pagsalig sa Ginoo. Matod pa sa Genesis chapter 3 verse 10, ang lalaki mitubag, "Nadungog ko ang imong paglakaw sa tanaman ug giabot ako kahadlok ug mitago ako kay hubo man ako." Ug sa parable of the talents sa Matthew chapter 25 verse 24 to 25, ang giingon diri, unya misulod ang sulugoon nga nakadawat og usa ka puntil nga salapi ug miingon, 'Sir, nasayod ako nga istrikto ka kaayo. Nag-ani ka sa wala mo itanom ug naghipo sa wala mo ipugas. Nahadlok ako. Busa milakaw ako ug gilubong ko ang imong salapi sa ilalom sa yuta. Tan-awa, sir, ania ang imong salapi.' Ug gikondenar o gihukman sa amo kadtong tawhana gumikan sa iyang katalaw ug kahadlok." Ang pagkahadlok, mga kaigsuonan, nahitabo kini gumikan sa pagkabuta sa atong kasing-kasing. Gibutaan kita ni Satanas, gibakakan kita ni Satanas. Ang kahadlok wala nagasalig sa pagkalabing labaw sa atong Dios, God's sovereignty. God works all things after the counsel of His will. Bisan pag ang mga panghitabo sa atong kinabuhi sukwahi sa atong gilauman, hinumduman nato, mga kaigsuonan, nga ang Ginoo walay aksidente sa iyang atubangan. Nagapanglihok siya sa tanang mga butang sumala sa iyang kabubuton. Busa walay rason nga kita mahadlok, mga kaigsuonan. Ang kahadlok pod nagadumili nga ang Ginoo adunay maayong tumong sa tanang panghitabo. Gumikan kay ang giingon sa Romans 8:28, "All things work together for good to those who love Him and to those who are called according to His purpose." Si Jairo, mga kaigsuonan, kinahanglan siyang mudangat ngadto sa lugar nga bisan pa og ang kamulo nga sirkumstansya sa iyang kinabuhi bugat kaayo, kinahanglan gayod nga musalig siya sa atong Dios gumikan kay ang atong Dios kasaligan. So mao kadto ang unang makita nato niini nga sugilanon. Ang number one nga kaaway sa pagtuo mao ang kahadlok. Ug ang kahadlok dulumtanan atubangan sa Ginoo. Gumikan kay ang kahadlok nagpakita nga ang tawo walay pagsalig sa atong buhi nga Dios. Now, ikaduha, unsa man ang kalainan sa pagtuo ug dili pagtuo or pagkamatinuohon ug dili pagkamatinuohon? Makita nato kini niadtong midangat na si Jairo ug si Jesus ngadto sa ilang balay, sa balay ni Jairo. Gidescribe ni Marcos ang nahitabo ni adtong ilang balay nga adunay panaghilak ug panagminatay. Mark chapter 5 verse 38, pagabot nila sa balay ni Jairo, nakita ni Jesus ang kaguliyang ug nabati niya ang kusog nga hinilakay ug pagminatay. So nagminatay og hinilak ang mga tawo sa Ebanghelyo ni Matthew. Mabasa nato nga aduna pay mga musicians, mga musikero nga gihire aron mag-provide og music niadto nga panagsubo, panagbangutan, panagbakho. Matthew chapter 9 verse 23 ang giingon diri. Unya misulod si Jesus sa balay sa opisyal. Sa pagkakita niya sa mga musikero alang sa paglubong ug sa mga tawo nga nagkaguliyang, oh, so dunay mga musikero gumikan kay during this time, mga kaigsunan. Uso man kaayo nga adunay mga professional musicians ug professional nga mga tighilak sa haya sa patay. Uso na niadtong panahona, dunay mga professional crying men and crying women. And this explains nga niadtong miingon si Jesus nga wala namatay ang bata, o natulog lamang. Grabe, paspas kaayo ang ilang pagkatawa. Gikan sa pagbakho kunuhay, gikan sa paghilak, mikatawa sila og durog ilang gikatawan si Jesus, gibugal-bugalan nila si Jesus. So dili tinuod nga sila nagbangutan. Mga professional nga mga tighilak kung dunay mamatay. Mao kadtong ilang panginabuhi, mao kadto ang ilang pangita. Now, this marks the great contrast between Jairus and the others. Gumikan kay si Jairo, mituo kang Jesus. Jairus believed. The others, gikatawan nila si Kristo, gibugal-bugalan. Mao kini ang kinaiya sa mga tao nga dili magtotoo. Nagbugal-bugal sa atong buhi nga Dios. Si Kristo kuno ug ang Biblia ug ang iyang pulong dili kinahanglang seryosohon. Wala gayud nila makita nga si Kristo mao ang atong Dios ug balaan nga maghuhukom. Ang pagwali ngadto kanila binuang sa ilang pamati. Dili nila makita ang gahom sa atong buhi nga Dios. Unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 23 hangtod sa 24 ang giingon diri, "Apan kami nagsangyaw kang Kristo nga gilansang sa krus. Kining mensahia dili madawat sa mga Hudiyo ug binuang alang sa mga dili Hudiyo. Apan niadtong gitawag sa Dios, Hudiyo siya o Griego, si Kristo mao ang gahom ug ang kaalam sa Dios." Si Jairo mituo ug misalig taliwala sa bug-at nga mga sirkumstansya. Ug nakahinumdom kita sa nahitabo ni Abraham. Imagine ra guna ninyo, mga kaigsuonan, ang bugto nga anak ni Abraham nga si Isaac, anak ni Abraham sa iyang katigwangon, gisugo sa Dios sa Abraham nga ihalad si Isaac sa Dios. Ingon nga halad nga sinunog didto sa bukid sa Moriah. Sakit kini alang kang Abraham. Ang panasayod si Abraham nga adunay saad ang Dios kaniya, so bisan pag iyang ihalad si Isaac, adunay paglaom si Abraham nga kaya sa Ginoo nga banhawon pag-usab sa Dios si Isaac nga iyang anak. Mao kini giingon sa Hebrews chapter 11 verse 17 to 19. Ang giingon dire, "Tungod sa pagtuo nakahimo si Abraham paghalad sa iyang anak nga si Isaac. Sa dihang gisulayan siya sa Dios, si Abraham mao ang gisaaran sa Dios apan andam siya paghalad sa iyang bugtong anak ingon nga halad sinunog. Giingnan siya sa Dios, pinaagi kang Isaac makabaton kag mga kaliwat. Nagtuo si Abraham nga makahimo ang Dios sa pagbanhaw kang Isaac. Busa makaingon kita nga gidawat ni Abraham si Isaac gikan sa kamatayon." So, giingon ni Jesus kang Jairo nga ayaw kahadlok, salig lamang, because God is the Lord over death. Ang Dios adunay gahom batok sa kamatayon. Ug ang pinaka-elemento niini nga sugilanon, mga kaigsuonan, ang pagtuo. Kinahanglan gayod ang pagtuo ug pagsalig sa atong buhi nga Dios. Gumikan kay ang giingon sa Hebrews 11 verse 6, "Walay makapahimuot sa Dios kun dili pinaagi sa pagtuo. Kay ang muduol sa Dios kinahanglan gayod mutuo nga adunay Dios ug gantihan niya ang nangita kaniya." Now, atong mamatikdan sa bersikulo 40 ang giingon diri, "Unya gipagula ni Hesus ang mga tawo tungod kay nagbugal-bugal man sila kaniya." Jesus took with him those who believed. Gipauban ni Kristo kaniya ang kadtong mga nagtuo. Ang uban nga nagbugal-bugal, walay labot. Mao giingon sa verse 40, ug gidala niya ang amahan ug inahan sa bata ug ang tulo niya katinun-an ngadto sa kwarto nga gihigdaan sa bata. Walay labot ang wala nagtuo sa gamhanang kamot sa atong Dios. Mao kini ang hulagway sa paghukom nga umaabot. Dili makasulod sa bag-ong langit ug bag-ong yuta ang mga dili matinuohon. Ang mga wala nagasalig kang Kristo ingon nga bugtong Dios ug manluluwas sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Gumikan kay wala gisabwag ni Kristo ang mga perlas sa mga baboy. Wala miingon si Kristo nga, "Uy, basin og makakita sila og milagro, unya mutuo ra sila." Igsuon, ang giingon ni Abraham kang Lazaro, bisan pag makakita sila og mga milagro, bisan pag dunay mabanhaw gikan sa patay, kung dili sila mamati kang Moses ug sa mga propeta, nga ambot pasabot, kung dili sila mamati sa Biblia, dili sila makabig bisan pag dunay milagro nga mahitabo. Now, kini nga sugilanon, mga kaigsuonan, gitapos sa atong Ginoo pinaagi sa duha ka wonderful statements. Unsa man kini? First, nakita nato nga ang dungog ni Kristo nabantog sa daghan kaayong mga dapit gumikan sa pagkabanhaw sa anak ni Jairo. Pero sa verse 43, gisugo ni Kristo ang ginikanan sa bata nga dili kuno ipanugilon sa uban kining butanga. And yet in Matthew 9:26, mabasa nato that the news spread throughout all the land. Nadungog kaayo katong mao nga panghitabo. Ah, igsuon sa Ginoo, ang tinuod gayod nga nakadawat sa grasya sa Ginoo, bisan pagpahilomon, dili gayod mahilom. Mubatbat gayod, mumantala gayod sa grasya nga ilang nadawat gikan sa Ginoo. Busa kung tinuod ka nga nakaila kang Kristo, dili gayod kapugngan imong imantala ang mensahe sa grasya sa kaluwasan nga gikan lamang kang Kristo. Ikaduha, makita nato ang kaluoy sa atong Ginoong Hesus Kristo. Ang giingon sa verse 43 sa atong teksto, apan sa higpit gipahimangnuan sila ni Jesus sa dili pagsugilon kang bisan kinsa mahitungod niini ug gisugo niya nga pakan-on ang bata. So nakita nato ang kaluoy sa atong Ginoong Hesus Kristo. The tender mercy of Christ goes out to all who believe. Kita nato kini sa babae nga dunay talinugo nga atong pamalandungan sa sunod nga semana. Ug nakita nato kini sa amahan nga nagbangutan ug makita nato kini sa atong kaugalingong kinabuhi. Ug ang tanang mga wala nagtuo ug wala nagsalig nato nga mga kahigalaan karon, nagaawhag ang pulong sa Ginoo kaninyo. Duol kang Kristo. Dangop kang Kristo. Ug masaksihan ninyo kini sa inyong kinabuhi. Ang giingon sa Romans chapter 10 verse 13, "Believe in the Lord Jesus Christ and you will be saved." Tuo ug salig sa atong Ginoong Hesukristo ug ikaw maluwas. Buhata kini karon kay basin og ugma ulahin ang tanan. Magampo ta. Salamat, O Dios, sa mensahe nimo ning takna sa kahaponon. Among gipangayo ang imong grasya ug kaluoy, ilabi na sa mga kahigalaan namo nga wala pa kang Kristo. Hinaot nga tamnan nimo ang ilang kasing-kasing, hunahuna ug tinuod nga pagtuo, O Dios. Tinuod nga pagsalig nga adunay paghinulsol sa mga sala. Pagsalig kang Hesus Kristo. This we pray in Jesus' name. Amen. May balita ta sa kanasuran, ang gamhanang Diyos sa tanan. Sa iyang anak nagahatag, sa gugma nagpaila, sa gugma nagpaila. Ang gabi mahimong buntag, ug ang buntag muudto man, ug ang gingharian ni Jesus ning yuta ta moabot. May isang yaw kitang manluluwas nga. Nga nag-antos ug namatay aron sa tanan nga katawhan mailhan ang matuod, mailhan ang matuod. Ang gabi mahimong buntag ug ang buntag muudto man, ug ang gingharian ni Jesus ning yuta ta moabot. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias Hangad sa 0935 744 3030.